February 26, 2023, unang Domingo sa Kwaresma. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Unya gidala si Jesus sa espiritu ngadto sa kamingawan aron tintalon sa yawa. Nagpuasa siya sulod sa kapatan kaadlaw ug kapatan kagabii ug unya gigutom siya. Ang yawa miduol kaniya ug miingon, "Kun anak ka sa Dios, himo ang pan kining mga bato." Si Jesus mitubag, "Ang kasulatan nag-ingon, dili mabuhi ang tao sa pan lamang kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios." Unya si Jesus gidala sa yawa ngadto sa balaang syudad ug gipahiluna siya sa kinatas-ang bahin sa templo ug giingnan, "Kung ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo, sapnayon kanila sa ilang mga kamot, aron dili madugmok sa bato bisan gani ang imong tiil." Si Jesus mitubag, "Apan nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios." Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka taas kaayong bukid ug gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kaanindot. Ang yawa miingon, "Ihatag ko kanimo kining tanan kun muluhod ka ug musimba kanako." Si Jesus mitubag, "Pahawa, Satanas! Ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari." Busa ang yawa mibiya kaniya ug unya nangabot ang mga anghel ug miatiman kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.